Mahidlaw sa ganan o happy Friday na mga hikalag mga kaisunan. Preparation day na for the Sabbath. Ato ang memorics this week ato balikon o pasa no sa Mark 2:27-28 and he said to them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is also Lord of the Sabbath. So, welcome kita sa ito ang pagmalandong sa ito ang pag-worship sa itong gamot Diyos. Ang pagsimbakan niya sa ito kamaturan. Mokini ang LOT, ang lesson of your body, kasi lesson daily, con the message. Ato ang marathon lesson karon communion with God. I will kaswell sa Hebdalo 27 parts. Ato ang textual o YouTube solid na itong presentation. Introduction, start na kita. So, i-fold down yung ang mga status bar, mga gadget, mga phone. Makita itong pizza Friday, July 19. Happy Friday, no? Sa July 19. So, weather report na kita. Kaya katong weather report sa pag-asa. Sa iyo nag-weather report ng pag-asa. Daghanan aw. So, bantay panahon kita, no? Galaw sa adlaw, hangin o sa tubig. Tapos mga update na ito niya, mga information o mga report sa ganap. So ato ang kaulapan karong cloudy, no? 26 degrees Celsius. Ang high 29 degrees Celsius, ang low is 23 degrees Celsius. So ato ang kalaw sa adlaw, no? Unya na ito kanon ang mga kalaw, no? Taad-taad ato pa na yun nun. Bueno, bantay panahon kita ato balik ko, no? Ato ang cloudy, ato ang kaulapan karon. Onya ang high na ito 29 degrees, ang low is 23 degrees. Mga Celsius, no? Temperature likely rain kuno niya 2 PM. Oh, galaw na to sa ato ang adlaw, ang dawn 5:04 AM. Ato ang sunrise 5:27 AM. Uy, usaba na tanawa niyo ang alarm clock, no? Amo pa dagi hapon 5:27 ato ang sunrise. Ato ang sunset unya, no? 6:02, no? Alas 6:02 PM. O ato ang dusk alas 6:24 PM. Ato ang dusk or night fall. Mana to ang galaw sa adlaw, galaw na to sa hangin. Uy, ang kusog hinay ra, no? Pero ga bii pag travel na to. Na ati kusog, no? So ato ang high nga kilometer per hour ng hangin 8 kilometer per hour light lang kana, no? Huwag kang dragan sa iyang hangin kada oras 5 5 size 8 8 size 5 3 3 3 3 3 3 3 3 5 5 5. Mana ato ang galaw sa hangin. Sunod ang galaw nato sa ato ang tubig, no? Og report ang ato ang
taho sa ato ang tubig, no? Nakasanati gikitag ulan-ulan kabi eh. Sayo sa buntag na ganito ulan-ulan unya. Ni hinay-hinay rapod to, no? Matong pahina atong gikuan na resume rag pahina, no? Gi postpone sa barangay ang mga brethren mo iga pahina. Nibalik ang kusog nga ulan rin naman po ito, no, sa gabi ina mga alas 8 na po ito. So ato ang high tide o low tide na ay isa ra sa ila, no? Tinag-isa ra, no, kung makita ninyo sa inyo ha kalendaryo, ang kuan lang ang high tide alas 8, no? Naguna ning low tide, ang low tide ay naguna sa kadlaw ni siya ala 1:47 AM ka low tide kay gina onya 0.76 meter, 2.49 feet na siya mo high tide unya, no, sa alas 8 sa kabuntagon alas 8:49 AM 1.62 meters. Oh grabe, no, ano man niya nakakuan magod siya, nakakapin siya og 62, no, 1.62 meters yang equivalent sa iyang pitas na, no. Grabe kung mo 2 meters, no, taas gyud siya. Kay ang feet niya 5.32 feet ang iyahang pagsaka. Mga lumos na di ay ang kuan. Ang mga 5 feet nga mga kuan, no, nga mga height kibali. Kung height tide siya og 5.32 nga feet sa 1.62 meters. Tapos mabalik na po siya ka low tide unya sa 4:58 PM 0.4 meters o 0.13 feet. Rana siya, no? So gamay lang ang ihang pag low karon. Silip kita sa Israel, no, kay naghalo-halo tus kabayan. O niya na ay paghanda nila, no, kay basi atakihon ko noong power plant. Ito na ako natin mga video ni Kabayan Dre. Ah, oh, nagkaon si Kalohalo. Alohalo sa Jerusalem. Pagkatong pag-preparation sa siya, disrupture as a war, no? Ang pag-prepare sa power plant. Kaya nato yung nanawagan nga open na lagi ang tourist sa Jerusalem, sa Israel, no? Kasi ito mo, abri, hugos ba ito? Pero naisikutan po ito ni Pastor Pagunsan nga amot sa sunod, ba ito sila nga simana mo, ato ko ng Jerusalem, ato ba ito sa Jerusalem, kaya mag-appeal ito worship, no? Kaya naapot tayo mga brethren dito ang 70 Adventist Church sa ato ang Jerusalem, no?
So kana lang ato ang update no sa mantong Thursday atong ganap. So wala kitay ganap sa ato ang Thursday no. So naay ganap ang ato ang Thursday. Una wala. Naay ganap kay mao man to siya ang ato ang pahina no, nakahimo og pahina tong makaisunan kay niapil man sila, sumotong gipahinahan ang gawas. Pati mga sagpot yung pang-ibot, no? Sa tawag na, clean up. Diba, nabasahan na to. Nabasahan na to ang kanang ilahang memorandum agreement sa bagong Pilipinas nga kanang aktibidades. Naman di kuan mahigala. Naman di ay try kanang weekly nga clean up, no? Wala lang na sige activities kanang mga barangay, no? Pero naapoy anak siya. Naanak siya sa circular. Kanang, kuan mo kuna siya, gisugran siya sa January, no? January sa ato ang karon nga 2024. Wala lang ipang-apply sa mga barangay kapitan ng uban, no? Pero kung nasa lang memorandum, na, no? Diba na ito mga in-charge sa mga kalinisan sa atoong mga gobyerno? Mahimo man na siya kanang programa niya. Naghimo siya programa kasi na ito ang kanang in-charge niya sa kalinisan, no? Kung mo ito nga, naay clean up na gani kunoy pondo ana pondo gani kada kuan kada weekly clean up sa barangay ang sito abogan nila ingon nila nga in line up diba in line up kay do kay kay lagi panawagan dito pa January nya ato gani kuan diri nato ni sanong sa July pero pindi ra nas kapitan kanu sa siya mo sanong no sa line up nga gi mando ni ana sa clean up sa barangay. So okay balik ko ang kaganapan no nga ila magkuan ya pilman nila og kanang message sa ato ang chart labasan kay baga kayo agi kada gihatag nga papel kay gipakita dito ang balaod sa kanang clean up sa barangay. Invitation ra sa kuan no uya gipakapinan og katong balaod sa pagkalinisan no. So mara sa maganap no sa naputi ko dakudak na to ato para in line up sa panawagan no sa clean up sa barangay. Magahan ay nakita no kay ang mga kadalanan kakanalan at paghihap na siyang na monitor no dito sa ato ang Pilip Drive na busy ganito siya gaulan-ulan kalot ganito ang bako so magahan ay nakita kay kuan mo na ito buhay natapos na ito sa reporting karon. No, welcome kita sa ato ang lesson 3. Controversies further to kita Friday's marathon lesson karon LOT, no? Magatuon kita no Bible study on a lesson, a study on the words. Marathon lesson karon communion with God. I will cast aside talo the lesson ko 7 parts. Anong textual yung juju bisa rin nga presentation. Nakita na ito itong Shopee na maligya na itong God Bible, no? Malit na lang mo dito, no? So,
So makatuon kita kung dito ka mo sa atong website nga spiritstar2022blogspot.com, makita ato ang link dito no, ang Spotify account naton natin no, subscribe, follow, like, and share, pag click ninyo rin ana no, o YouTube app natin, subscribe, follow, like, and share po no. So maklik ninyo pati to ang home para ma-refresh ninyo ato ang mga latest nga mga entry. So hanay kita sa ato ang first part, Lihok Magazine, mga pon lihok lihok. Ato ang first part na to, stewardship na to nga devotional, bago kita nga story, bago kita nga saan siya sermon para sa atong Sabbath 29, a life is spent for the cause of God. Uy, kinabuhi ko nung mag-spend para lang sa no Ginoo. So ato ana siyang pagkabasaon sa English unya. Bernice, pagkasugdan, balikan sa kuan. Merkulis. So English na tumasaon. Second part na to, yung devotional, the great controversy. Dari kita sa atong chapter 36 and pending conflict. Gisugdan na to kahapon, pero ato siyang gi shortcut no, kay apiki kaayo ang panahon unya, nalison po na siya to ang second quarter na to no, nga lison ang impending conflict. Karon mabasa kita sa pure kinya sa The Great Controversy nga chapter 36 and pending conflict no, ang iyang verse pages diha 584.1 to 585.1 over nato diha no 592.3. Sunod ato ang third part, devotional for all no, atong uy dito kalihok atong devotional for all ang in heavenly places. Reporting naman dai kita no, in heavenly places na to ato ang report na to from July 13 to July 19. So, mga nangabasa ng atunan sa July 13, our supreme obligation. July 14, marriage, a sacred institution. July 15, the bond of wedlock. July 16, counsel to a bride and groom. July 17, take marriage problem to God. July 18, keeping love alive. July 19, karon na ito ang pugasaw, no? The widening circle of love. O, maon na itong pagkatunaan ang the widening circle of love. Pasahon na ito na siya niya, no? O, muna na itong mahanay sa itong mga devotional. First, second, or third na itong part. Mga Sabbath call na dayong kita ato ang 4th, 5th, og 6th na itong part. So ato ang 4th part ang in verse no, og nakitay ka in verse Philippines sa ala, ato ang alas 4 o diba hapo no, ato ang Silip sa Hope Channel no? Nakitay ka in verse tulo ka discussion o niya journalist duha no. Muna siya sa 4 PM o sa alas 6 na to o niya kay Bernice, alas 6 sa kagabion ato ang katakna, takna sa pagtuon no, Pastor Elvin Salarda o si Pastor Pagonsan. So ato po silang tonghayan no. So ato ang fourth part ang inverse seniority no, sa atong mga professional. Ato ang third quarter, stories that transform STT. Ato ang lesson 3, dating no,
Discovering the treasure. Treasure, wala gyud siya is, no? Discovering the treasure, no? So wala siya is, isa lang ang treasure ato ang pangitaon ug mao kana, no, si Jesus, di ba? Kanang ang langit, di ba, no? Ging harian sa langit na kanang nahimo na pud nga video ni Nas Daily ang dito sa Abu Dhabi. Naunsa nga naman kung nagsulat dito ang Mosque of Jesus. Di ba? So, di ko ang ginaya nila sa ito ang mga Muslim brothers, no? Nga, gi, mabana si Allah ang ilahang dito o nga Jesus, no? Kay, gidawat naman gini nila Jesus dito, ah. Jesus naman gini, mabasa naman dito ang Jesus dito sa Mosque, no? Sa Abu Dhabi. So, ang ato ang mga nangatun-an sa ato ang pag-report sa ato ang end verse, no? Saturday, July 13. Uy, ang kuan ang mga portion, wala na ito na ko, ano? Pero ang portion nato sa July 13 ato ang intro, no? False expectation sa July 14 sa Sunday ato ang portion nga English. O sa ato ang Monday sa portion nga interpret kay sugod sa semana, no? Interpret sa mga kwantibali kung school days, no? Ah, bisang dito na sa school days na amang ko'y manggi kuan, na amang giga kanang mga gasamir, no? So, sa ato ang Tuesday, alam yun na, alam yun na, alam na natin, alam ng lahat, no? Ato ang Tuesday, ang inspect. Sa Wednesday, July 17, born again. Sa portion nga invite, di ba invite na siya? O sa Thursday nato July 18, sa portion nga insight, no? Munang insight mga pag-say-say na po natin iha, no? O karon sa Friday, sa portion nga inquire sa ato ang deity nga series, no? Mga paghusay. O mao ka na atong report sa ato ang inverse, atong pagkatunan po ang ato ang paghusay nun niya, no? Ang inquire. Tapos sa school na lang kita sa mga junior youth nga murag mga hamtong, no? Ug mao po ni siya to ang mga ka pilgrims, no? Mga nagbalik sa ato ang mga camping, no? Back to the future, no? Back to the ko ana. Back to the charts na, no? Kay katong atong mga ka pilgrim dito man sila sa kanang kabukiran. Kabukiran bisan dili bukid, no? Pero wag bukid kay lapok-lapok ganing agi pagbalik mo na siya timan ano basta departure na sa ilahang camping ang imo kibaling area diha na kay kanang trapo, no? Kay magkalapok-lapok ang agi sa mga manulod, no? So atong series ato ang Cornerstone Connection nga lesson 3, Israel, take it medicine. Uy, ang Israel karon dili ang medicine ng ilhangi at iman ang power plant, no? Kay para sa protection sa naay mo kuan nga mga dautang kibali nga mga plano, no, sa kaaway. So ato pagatun-an sa Friday, Revelation 3:19. Uy, mao man siguro nang atong sigutan, no, nga naay mga pagsulay.
mana ato ang Cornerstone Connection, atong 5-part sunod sabat ko na ito sa ato ang mahamtong, ato ang 6-part no, ato ang 3rd quarter, The Book of Mark, TBM, o ang ato ang Lesson 3, Controversy. Dili na po siya kung anon, dili na po siya i-abbreviation kay, klaro naman siya abbreviation C, no? Sabi saya kontrobersiya, no? Di lang siya panagbangi kundi di kontrobersiya, murag kanang gimaritis, no? Gimaritis na ay ni kontra, no? Gikontrobersiya, no? Unsa kanang magapagabuhaton na agi mga mo kontrobersi, no? Mawi nang ambutong nag attempt og assassination kang Trump, Iranian makulog yapon to, no? Baga Iran makulog to, no? Diba? Ayaw natin ng kanang pagmaritis, pero atong title murag maritis, no? Kay kontrobersiya, diba? Pero hibaw-an nato ni, no? Kay mauna ang ato ang supay so, kinabuhi sa Ginoo, no? Nga naagi mga kontrobersi sa iya, ha? Lahat itong drag rate kontrobersi kay panagbangi man to, kini kontrobersi ko anang siya mga nasabod sa mga mata, no, sa pagtan-aw kibali sa mga tao. Mao na siya ang mga controversy, no, kasagaran controversy dili pang tubag sa Ginoo, mga gatingog lang ilahang mga nahuna og kasing-kasing gitubag na sa Ginoo, no. Mao nang pag-answer sa controversy sa Ginoo bisig dili pa ka mahatsit, no. Nagtabi lang ka sa imong kaugalingong kasing-kasing madunggan sa Ginoo, no? Diba kay tun-an ko na itong lima ka mga kontrobersiya, lima ka mga paratang nga mga minaritis kibali sa mga religious leaders ganito, diba? Kaya sa ilahang pag-kontrobersiya mangita pag sila higayon nga madakpan nila ang Ginoo, no? Apila na sa ilang plano, no? So ato ang report sa ato magipang tunan sa ato ang series karon nga controversies. Sa July 13 mao na siya ato ang series nga controversies, no? Controversy atong gi-expanded sundown. Sa Saturday kadto atong giton ano July 13, sunod sa July 14. Sunday atong giton an healing a paralytic. Sa Monday July 15, calling Levi and the questioning of fasting. Aduha man dito kang Levi, no? Katong nakigsagol kibali ang Ginoo sa mga sinner unya na pa'y fasting na kontrobersiya po nila kay ano man na ihang mati nun aniwa man na nakapil-apil o fasting, no? Diba? Sunod sa Tuesday, July 16, the Lord of the Sabbath. Umapo na siya ang controversy diya sa Sabbath, no? O sa Wednesday, July 17, samot. Ano, grabe rin yun, tabi ka, ayaw, no? Sandwich stories, ano? Napalaman-palaman na ba? Naipo na sa kipalis sa kuan ang kanang istorya, no? Ang sandwich story nga part 1, di ba? Katukang Belzebub, no? Kanya nasapaw dayon sa ato ang Thursday, ang July 18, ang sandwich story sa part 2, no? Ay, apin na mo po nyo, kinahanan na po tayo pag review gamay, no? Ang part 2, katong muna ato ang gihimo nga tema, no? Nga Family of God, no? Kay ang Family of God
wala sa dugo, di ba? Naas buhat no ang family of God, di ba? Kung masimpahon ka, di ba, maapil ka diha sa family of God. Mabuhaton ka sa iyang buluhaton, maapil ka sa family of God, no? Nisulod ka sa iyang kanang gihatag yun nga kinatibukan nga pagkamatarong katong baptism, masulod ka sa family of God, di ba? O gipatinaw ka to sa Ginoo, no? Nga kinsa ka to iyang family, di ba? Iyang mother, brother, sister, katong nagasunod sa kabuton sa iyang amahan, no? So Father, tut kita karon sa Friday, no, ato pagatunan, ato ang side is ato ang Friday nga pagtuon. Ato ang July 19 nga pagtuon karon ang Father tut. Unya ato kapagtuon kasi tandi it's B, no. Ato ang side B kung nakita'y side B. O mauna na ato ang mga hanay karon, balik na sa letterheads. Mga gadget, mga phone, balik sa ato ang letterheads. Balik sa atong letterheads. So mao kana ato ang magipanghanay atong pagkatun-an o kini ato ang pagtuon gihatag kana ato sa atong lubos ang atong source. Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit, o gidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, small group sa youth ato ang part of 17, no, ang ato ang Global TMI, no, ang total members involvement in the RIAL, ato ang ASIU kang ato ang my stewardship kang department of open pa, no, ato ang text capability di ukang love di untis missionary and preachers, ato a pasalamatan ato mgahong nga Diyos nga nihatag sa kahigayunan nga magapamalandong kita sa iyang mabulawanon nga mga pulong sa tutunan sa inverse kanang digba kalut kaluto na to kay Christian man ang pulong sa Diyos. Dili man na siya kanang makuha na to ang kanang katigayunan, no? Nga milenyon, milyon ang kantidad kung makakalut kag Christian, no? Or katong nabanggit ni Kuan, nabanggit ni Princess nga Christian tag 400,000, no? So magkalut kita, no, sa pulong sa Diyos, makabatong kita, mato ato ang mabatnan ang iyang pulong nga may gahom, di ba? Diha pa lang gahom na iyang pulong, ang iyang pulong nga ato ang kalanon, bread of life, no, ang iyang pulong sa Diyos, no, nga ato ang elim nun, ato ang living water, o ang iyang pulong nga ato ang pray for the soul. Grabe, no, burag nahimo siya nga basic to live alive, di ba? No? Ang pulong sa Diyos. So, ato ibalik ang himaya ug tungog, no? Sa walay katapusan sa ato ang Diyos Amahan nga atong magahom ug magdalalang nga Diyos. Ato asad pasalamatan, no, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, kay sila ito ang mga contributors, collaborators, no, sa ito ang mga kakip, no, ito mga kakip, nagadaghan at mga kakip, no, pero by kung ano siya, by purpose na ahanin nyo i-sagol ito ang mga kakip, no, kaya mas nindot pagani na sa kuan sa GC ang kip, no, kay mga files ang imuhang ikuan i-share largo wanay download dai ma kita na siya ang link, no, kakip na ganito ga kon karon bag-o nga apps ang bus, kuno ang bus, no, kay mo tingog ang kuan speaker kanang voicemail, di balik nagsugod ganis voicemail ang kuan ang kanang ang abot mahal siyo kay tong voicemail sa una, no, ang karon ang voicemail gi mo na kuan manang bas, no,
So, ato ang mga collaborators no sa atong clip o ato ang mga please atong tig-like, tig-tag, comment, tig-share, makapian please atong video rin, makasub sa video, makareview sa atong video o makasubaybay sa ato ang mga distributed no. So ato ang distributed no, ato ang scripting no, ato ang recording, uploading nato sa Facebook no, ato ang pag live sa atong YouTube channel ug ang radio online nato sa atong podcast, sa atong Spotify, YouTube Music no, ug ang ato ang MP3 no. Oy, sa ato ang mga kuan, mga ka wifi na yung mga wifi diha no, mas nindot gyud ay ang kuan ang ethernet cable gamiton kay kanang wifi magpacket loss na, sige ra na siya packet loss no, labing nagdaghan na nakadaghan kag share siya packet loss no, kanang 100 mbps unsa iyang gihatag nga download upload. Kung wifi lang imong gigamit, din ani mo siya makuha no, ang ethernet ang makakuha na, paspas kay na siya no, kanang wire ba no pang laptop, kay mo na siya ang walay bawas nga or lahi ra sa wifi no, ang kanang ethernet kusog kay na siya ethernet no. Mo na siya nga ato na siya pang sino no. Oh, barato ra sa kuan. Barato ra sa Shopee kanang 1 meter kuno nga kuan ethernet nga kanang cable ethernet cable wire no. Mura siya nindot i-connect sa mga kuan, mga smart TV no. Ang ethernet kay paspas na siya, dili mo siya mabahin ang ihang o di siya mo packet loss. So ato na siyang gi-appeal no para sa ato ang mga upload download no sa ato ang MP3. Mauna na ato ang mga nakuan na distribute no, distributed. Magsugod na kita sa ato ang pagpamalandong. Ang naa sa kwarto no, kumakahin mo siya pag luhod. Luhod. Get your Bible and pray, no? Get your Bible and put in your heart and pray. O magampo sa personal, secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer, no? Prayerful, no? Unsa nagpasalida ng kuan, ato ang Korean. Nasa salida nga kuan, kanang dabiguan. Magampo ka mo, no? Nga maridi ka mo. Maampo kita sa itong pagsugod. Amahan na mo nga naa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan. Panhiang imong gingharian, pagabuhaton unta imong kabuton din hisyuta maingon. Sa langit, hatay mi karon sa pagkaon na mo tagadlaw, pasaylo akam sa mga utang, mayon sa kami nakasaylo man sa nakautang kanamo. Ayaw kami itugyan sa manulay, kundi luwas sa kami gikan sa dautan, kay imo ang gingharian o gang kahumimaya, hangtod sa kangturan. Amen. So magbasa na kita sa ato ang first part, mga gadget, mga phone, plaster, mga tauhan ay no, sa ato ang first part. Atong stewardship na atong devotional para sa atong mga consequences, ano, mga promiser, ato ang pagtuon na nasa ikasabat nga 29 over 52 o sa July 20 kini sa atong Sabado no, July 20 kita. Uy, wala na to nakuha ng process no.
Pero kamo lang kuan sa process sa ato ang kanang mga linking, kasay kamo sa ato ang mga linking, no? Subscribe, follow, like and share. Og magatuon na kita karon sa ato ang bag-o nga story, a life span for the cause of God. Ikaw higala sa title pa lang, no? Naba ikaw life span para lang sa kahimayaan sa Ginoo, no? Sa ato basahon, certain missionary had challenged church member to make a sacrifice for the cause of God. Not long after, when visiting one of the poorest family in the church, I could not believe his eyes as he approached the house. I noticed that the eldest son was pulling the pillow in the place of the only ox, the family only own. When the missionary asked, "Where is ox?" Uy, asa kuno ang kuan. Mabana siya ang kabaw. Ox ba na siya, no? Mangitatag kuan, mangitatag image kung kuan dili ma define sa Google, no, ang ox. Kinara ba'y vlogger nga insect ba na siya? Iyang pit kay kabaw. Kalabaw iyang pit, no? Castrated bull used as a drop animal laden wagons full by allowing oxen travel down to the coast. Bullagish, no? Asa, baka ba na siya? Image ang ox. Baka di ay ning ox. Di ba ang kabaw, kuan man na siya? Itom? Pero nga po itom, Unsa kalainan sa kabaw? Unsa English sa kabaw, no? Baka lagi. Cow man ang baka. Tinawar rin. Unsa kalainan ali nila? Wala agad at ali. Ben, nakita na magila siya ang ox. Tanawal na ito ang kuan. Cow. Marawan siguro niya, no? Dagkugdunggan ang kaw. Maura man gihapon, pero naay gamay ginigdunggan ang kuan. Di na kaisyo ang ilahang dunggan, di pareha sa kaw nga. Kanang dagko kaayo. Anaakaw, gimix naman eh. Basta parihara na silag matang, no? Ang kaugang ox. He was surprised by the answer. We sold it so we could give an offering for the new place. Of worship to God. Ay, balikyan ko ang ox. The missionary couldn't hold back the tears as the grasp the enormity of the sacrifice made by the family. Ay, katunog ko. Baligyan ko nila ito ang ilang pangitaan para lang sa church, no? In Corinthians 8, Paul represents the example of the Macedonian church to teach the principle of the true faithfulness. Macedonian Christians live in extreme poverty and peace persecution for believing in the Lord Jesus. Many under similar condition would operate in a self-preservation mode, but not the Macedonian. The Macedonian people takes just as the following principle. Following principle sa Macedonian. Duhar mahinooni, no? Ka-state. Ilahang principle. Ang una, temporal limitation do not mean spiritual limitation. Diba?
kung na may limitation sa physical or sa temporal, sa spiritual, walay limitation, no? Do not mean. Damasi daw niyan, example, eloquently teaches a value lesson to those in the church who are called to serve the Lord in a situation of poverty. We look at our condition and ask ourselves, what can we give the Lord being so poor? As poor as we are, can we still give something to the Lord? Some of our people may be experiencing financial trials and challenges, but the strong principle of the Macedonian silence all our excuses until we are forced to come peace, and it is our selfishness and self-preservation mode that prevent us from giving generously to the cause of God. Ikaduha nga principle, Macedonian understood that a great gift of God's gift. By nature, we are self-centered and not capable of giving generously to give freely to God's cause. We must find God's grace in Jesus Christ, the understanding of His sacrifice on the cross for us. Well, that's the invisible heart string and melt the selfishness and reside in us. So, appeal hang you, no? The secret of the true giving found in giving ourselves to God. When Christ owns our heart, He so owns a wallet and purses. We have good example to follow, so we need to enter God's presence, and we will give us the strength and ability to do what must be done. So, mauna kadto ang ato ang gipasa sa ato ang devotional reading, no, offertory. Ato pa to siyang balikan next week, no, pag half-emphasize na to. Largo na kita sa ato ang The Great Controversy. Devotional na kita sa ato ang mayut, no, plastar, mga gadget, mga phone. Ato ang The Great Controversy. Dari ato ang pagbasa, no, sa verse switches niya nga 584.1 to 585 sa chapter nga 36. The impending conflict, o dito ni patapos sa iyang verse switches nga 592.3. So ato ning basahon, bising slice ning maayo sa ato ang kanang lesson, no. Review lang kibalis pagbasa, no. Ato basahon niyang first paragraph o blahutay, no. No error accepted by the Christian word is right, more boldly against the authority of heaven. None is more directly opposed to the dictates of reason. None is more pernicious in its result than the modern doctrine, so rapidly gaining ground, that God's law is no longer bending upon man. Every nation has its laws, which command respect and obedience. No government could exist without them, and can it conceive that the Creator of the heaven and the earth has no law to govern the being He has made? Suppose that the prominent minister were publicly to teach that a statue which govern their land and protect the rights of its citizens were not obligatory, that they restricted the liberties of the people, and therefore ought not to be obeyed, how long would much mean be tolerated in the pulpit? But it is graver offense to
disregarded the love street and a nation that to trample upon those divine precepts which are foundation of all government. It would be more consistent for nation to abolish their statutes and permit the people to do as they please than for the ruler of the universe to annul his law and leave the world without a standard to condemn the guilty or justly unobedient word. We know that the result of making void the law of God the experiment has been tried. Tribal were the sense enacted in the France when atheism became the controlling power. It was then demonstrated to the world that to throw off the restraint which God has imposed is to accept the rule of the corollaries of tyrants. When the standard of righteousness is set aside, the way is open for the prince of evil to establish his power in the earth. Wherever the divine precepts are rejected, sin ceases to appear sinful or righteous desirable. Those who refuse to submit to the government of God are wholly unfitted to govern themselves. Through their pernicious teaching, the spirit of insubordination is implanted in the heart of children and youth. You are naturally impatient to control and a lawless, licentious state of society result. While scoffing at the credulity of those who obey the requirements of God, the multitude eagerly accept the delusion of Satan. They gave the rein to lust and practice the sin which have called down judgment upon the heathen. They also teach the people to regard lightly and commandments to God, so disobedient to rape disobedient. Let us learn imposed by the divine law be only cast aside and the human loose what son to disregarded because of forbade anes and practices. Converting, lying, and defrauding, men are ready to trample upon his statutes as the entrance of their worldly prosperity. But the result of vanishing these precepts would be such as they do not anticipate. If the law were not bending, why should any poor to transgress? Poverty would no longer be safe, no? Men would obtain their neighbor position by violence, and stronger would become righteous. Life itself would not be respected. The marriage vow would no longer stand as a sacred bulwark to protect the family. Oy, nabanggit di ay ni Drian eh. No, sa ato ang libro, mo na karoon nga. Nakasulod yun ang ato ang divorce. Divorce meet na ba? No? Ang divorce, no? Kay inana, no? The marriage vow would no longer stand
a sacred bulwark, no, to protect the family kay na naman kikipalig divorce bill, no? He who had the power would eat with desire. The guest neighbor's wife by violence, the fifth commandments would be set aside, where the poor children would not shrink from taking the life of their parents. By so doing, they could obtain the desire of their corrupt hearts. The civilized world would become hoarded of robbers and assassins, and peace and race and happiness would be banished from the earth. Agoy, naakit ni, no? Ang balita sa ato ang robbers, no? Sa na? St. Joseph ko, no? Sa ito, immaculate nila dito, ah. Tapos ang assassin sa ito, ah, kang kuan. Former na ito nga President Donald Trump, no? Amot, mabalik man siya, siya sa pagdagan sa President kay nakusog, no? Hinoon ang iyahang ka ng mga loyalties tao kay, di ba? Nagoy mo assassinit sa iha, unya, wala nagtagumpay. O, last paragraph sa ito ang The Great Controversy. Magandit mga pawn plus bar. Kaya baga-baga pa siya. I read the doctrine that men are released from obedience to God. Requirement has awakened the force of moral obligation to open the floodgate to inequity upon the world. Lawlessness, dispossession, and corruption sweeping upon us. Oh, grabe yun na siya. Open ko ng floodgate sa inequity. Sige, pakita dito. Ano, rabay video nga. Ang sa kuno'y gidala sa kanang mga China kay nangi-attack na kuno ang mga barko nila. Nagdala ba daw kuno'y kanang kuan? Siya pao. Di ba? Hello? Pero natin ipakita sa mga, sa ito nga mga kuan, nga teros dito sa Israel nga ilang gitirahan to ang usa ka barko, no? Ipakita silang video, layo kayo ang ilang site, gitirahan nila tong barko mo tong namatay nga kuan Pilipino dito sa kuan kay missile nila ang kuan, no? So mauni siya manglagpot na, no? Ang mga inequity, the world lawlessness, disposition, corruption sweeping upon us like the overwhelming tide in the family. Satan is at work, his banners wave, even professedly Christian household. Agoy, apit ha. There is envy, hala, evil, surmising, hypocrisy, entrenchment, emulation, strife, betrayal of secret true trust, no? Indulgence or blast, the whole system of religious principle, and doctrine which should from the foundation and the framework social life, seems to be intolerating mass, ready to fall to ruin. The violence of the criminal were thrown to prison for the offense are often be the recipient of gifts and attention. As they had attained and viable distinction, great public publicity, given the character and crimes and priests, publish the revolting details of vice, initiating others into the practice of fraud, robbery and murder, and Satan exult in the success. Oh, grabe. Na ganito nga. Shout out, ipakita ni kabayan to ang murag na scam na po siya sa kuan. Na scam siya sa katong monok, sa tuon sa tunga card niya. Ang ato ang is karon ga announcement sila mag-beware sa scam kay ang iyahang website gi kuan sa mga hacker kibali, no, nga mo notify na sila sa ila sa message niya madto kuno ka sa kanang
murag website kay bali sa stand-out pero ang iyahang dat kay lahi, no? Lahi scammer ya ito, kung mo-fill up ka dito, ma-scam ka. Labi na ng mga ayo ug mga kuan, batayan ninyo ng mga scammer, no? Mga ayo ug mga account number, no? Sa inyuhang mga card, no? Delikado na siya, kanang magpalit-palit mo, unya, gamitin ninyo ng mga card number. Inyuhang mga expiry, kinaaman na yung mga expiry, no? Expiry nga number, inyo na ipanghatag. Delikado na na kaya inyuhang mga kuan, mga account sa inyong mga credit card, inyong mga debit card, no? So, dili mag matatanga og pirma, no? Pero kung ma-biktima mo na, sangguni na siya largo sa inyuhang mga kuan, no? Mga bangko para maka-change dayon mo og card, no? Kay mo success ra ba ang mga ko ano scheme, no? Hellish scheme, the infatuation of vice, the wanton taking of life, and the terrible increase of the intemperance and inequity over the order of the creation. Our rules all over God and inquire that can be done as the tide of evil. Ay, nindot mo rin impending conflict, no? Kaysa dito sa ato ang lesson nga paghimay-himay, no? Kay makita gid nato ang murag diri ano nga magtaog ang mga buhat sa kaaway, no? Pero dili lang kita magpakawala sa paglaom, no? So man kita sa atong dagit controversy, magpadayon pa kita ni ana ugma, no, sa ato ang impending conflict or sa sunod na tong pagbasa. Murag na kita sa ato ang pagbasa sa ato ang third part devotional for all in heavenly places kita. So ato akin ang pagbasaon kay isa ka oras na kapin ang kuan ug tanawa pagkatak sa ulan, nag ulan-ulan ani mo interruption kita human sa ato ang kuan, ato ang devotional for all, wala nato na kuan ang kuan, ato ang temperatura ga ina wala, di ba? So ato basahon ato ang devotional for all, no, sa in heavenly places. Widening circle of love, June 19. Ang yung kiting sa 1 Corinthians 3:7. Let the husband render unto the wife due benevolence, and likewise also wife unto the husbands. Oh, no man na siya ang kanang makabaton o pagsinabtanay, no? Na ay kanang say ko na sa Bisaya, no? Submit, no? Submit yourself, no? To your husband or so wife, submit your natigi pakita ng video nga iyara ganito gigitik ba ito niya ito yung asawa nagkalikod man abo itong bayhana nga murag MMA basta yang ko ano yan tumbling lagi itong ulo at itong laki kay yagi gibira niya kibali sa iyang tiil ang kanang ang ulo, no? Nagkatawa ra pud siya pag na tumbling niya tong iyang wana. Pero diri gitud sa to ano nga na ay submission, no, sa wife benevolence. Nga to basaw, no? Husband and wife should pay it their privilege and their duty to preserve for the privacy of each other society. Interchange of love token between themselves, for while the manifestation of love for each other is right in its place, it may be made productive of harm of both the marriage and unmarried. Uy, apin mga married.
there are person of entirely different cast of mind and character, and of different education and training, all of each other, just as devotedly and helpfully as those who have educated themselves to manifest their affection freely. And there is danger that by contrast, this person who are more reserved will be misjudged and placed at the disadvantage. While the wife should learn on her husband, when they speak a deference, she can, in wholesome, helpful way, manifested her strong affection for the confidence of the man she has chosen as her life companion. It is the high privilege and solemn duty of Christian to make each other happy in the marriage life. But there is a positive danger in making self unabsorbing, pouring out all the wealth of affection upon each other. And being too well satisfied with such a life, only his suffer of selfishness. And instead of shutting up their love and sympathy to themselves, they should seize every opportunity to contributing to the good of others, distributing the abundance of affection in the case and sanctified love for soul that in the sight of God are just as precious as themselves, being purchased by the infinite price of His only begotten Son. Kind words, lack of sympathy, expression of affection would be to many a struggling and lovely one. At balik ko basa kay na ko ano would be to many a struggling and lonely one as the cup of cold water to thirsty soul. A word of sympathy, an act of kindness, what lift burdens that are resting heavily upon some shoulders. And word of counsel, admonition, warning from the heart of sanctified by love are just as essential as an infusing of the loving sentiments. An expression of appreciation. Every word of deed of unselfish kindness to soul with whom we are brought in the connection is an expression of love that Jesus has manifested for the whole human life. Oh, unselfish kindness, no? Soul, di laog, no? Oh, yeah, kindness. Dakan mo na siya pag kindness, no? Lapad ba yan ang word nga kind, no? Kindness, no? Makuno na siya ang expression of love, no? That Jesus has manifested for the whole human family. So mana na atong devotional, atong first, second, and third na atong apart. Tumana kita di anak sa atong devotional. Largo kita sa masabat ko atong fourth, fifth, and sixth na atong apart. Last na mga date ato ang Sabbath school na kita sa ato ang mga end verse, no?
So, ato ang end verse, atong third quarter, stories the strength one, lesson three, na to discovering the treasure. Mas ito ang abbreviation, ang STT sa ato ang third quarter. Og ato ang series sa lesson 3, JT, discovering the treasure. So, Friday na ito nga pagtuon, ang inquire. Pero kasi natin kita gulan-olan. Baga, kuhan kita, interruption, tapos, baga sugran pa na ito, mag-ampo pa kita para sa ito ang kaalam ng langit no, no? O niya, sa ito ang paghusay. Ato ang temperatura karon no? Ato pag-asugdan po niya sa iyo, sa ato ang alas 8. Ay ang likely rin unya pa kuno sa 2 PM, pero gaula na natarong nasayop na reprise basing nasayop wala di pumuditik. So ato ang temperature no, 26 degrees Celsius alas 8, alas 9, 27 degrees Celsius alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, ala una, alas 2. Oy, quartet no, ang temperature nga mabugnaw, no? 29 degrees Celsius with precipitation, ulan-ulan. 40, 50, 60. Mao ka na nga precipitation, no? Og sa ato ang alas 3, alas 4, uy, wait nga, temperature 28 degrees Celsius with high nga precipitation kay 80% precipitation. No, karon ma high na gani kay gaulan-ulan na gyud. Solo na yun sa alas 5, 27 degrees Celsius with 70% precipitation. Alas 8, 26 degrees Celsius. Temperature, 70% precipitation. Alas 8, 24 degrees Celsius with 70% precipitation. Alas 9, ala bugnaw. Bugnaw. Alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Matugnaw nga katulogon. No, 26 degrees Celsius. 23 degrees Celsius. Night precipitation sa alas 9, 30% precipitation. Pero sa alas 10, alas 11, sa kabugnaw nga katulogon. 23 degrees Celsius. Pero basing unang hapon na siya ulan, no? Aman na atong interruption sa ato ang pagpamalandong sa ato ang mga sabat call. Magsugod na kita, no? O may kita kaalam ng langit nun. Magampok kita. Amahan ng langit nun. Bukha ang akong mamata aron makatanaw ako sa mga katingalang butang gikan sa imong kasiguan. Amen. So welcome kita sa atong pagtuon sa mga pag-usay nato sa ato ang inverse no. Enquire na po ni pilian sa atong mga ka-inverse unya, pero kini ato ni siyang hot don no. Ang una nga pangutana, o plus star mga gadget, mga phone, mga pangutana daghan. O nga pangutana, what do the parable of the hidden treasure and pearl of the great price reveal about the value of the gospel? So, mahalaga ka na, no? Kay atua kinahanglanon, no? Ang kingharian sa langit, di ba? Si Jesus Christ, no? Na ay mapaligya gani ang tanan para maangkon lang kana no, muna nga kana laging kinatibukan nga kikinhanglan sa Ginoo diha nimo mapakita no as treasure, di ba? Ang pagpamalandong sa iyang pulong is treasure, no, di ba? Muna siyang walay hugaw-hugaw nga treasure pagkalot nimo no.
Kung kinugya treasure, magkalot-kalot ka, no? Mag-digging ka og kanang kuan sa yuta, no? Pero ang pagtuon sa pulong sa Diyos is mura po kag nagkalot og treasure, no? Pero kanang a treasure, no? Para makakuha pagkita ka ng kalipay ba, di ba? No? Mura kalipay ba nga? Mapalit unta na ako na ang kana akong gusto nga palitun, di ba? Maningkamot ka, mangwarta ka, ano? Para mapalit, no? Pero kana nga kalipay, no? Walay kwarta-kwarta, pero paning kamutan ni mo nga maangko ni mo, no? So mauna unsa ka valuable. So nga pangutan na, how does understanding that Jesus regard you as a pearl of the great price shape of your picture him? O katong pearl, no? Kay parihar mo nangita, no? Diba? Ang kuan baya ang kung kuan ang gamit baya sa kanang bato, no? Ang bato ni Darna, aliwa, gihatag baya to ang sa mga matarong baya itong mga tao, gihatag ang bato no kang Darna, no? Inana po itong nakabaton sa great nga pearl price, no? Sa pearlas, no? Karapat dapat mong ka nga makaangko ni Ana, no? Di ba? Sunod na pangutana, what do the parable of the hidden treasure, the pearl of the great price, reveal about the commitment of the gospel requires? O, diba, commitment, no? Kay maulag ito, ah, nag-connect ganito, no nga, mahimo kang takos, di ba? Na ay, ibaligya niya tanang kabtangan, kanya ipasabot pagin sa Ginoo, no? Nga, kung mulabaw, no? Ang imuhang amahan, inahan, igsuon, no? Dili katakos sa iyaha kay gusto sa Ginoo, ang Ginoo, ang labaw, no? Sa tanan. Nga imuhang pagahigog maon, di ba? So, why do you think it is important to study the scripture deeply for yourself? Di ba mo na siya ang nakanindot, no? Kay? Deeply, no? Deeply, repeatedly, di ba? No? Kay mauna, no? Daghan, kuan pa gina siya? Kanang researchly, di ba? Di lang siya deeply, kundi li. Napagi kay researchly, no? Nga, manguha pagi ka sa explanation sa uban, no? Di na po di mo, mahimo man na imong kuan. Kinagaw man na imo, imo haratanan nga explanation ang nakuha ni mo, di ba? Munang, mamina po tag mga wali sa uban, no? Kay sa pagtuon sa pulong sa Diyos, deeply, no? Unya kanang sincerely, no? O researchly, no? Naana siya research, no? So, deeply kay maupo na gid imuhang nakabatong kagkalipay, wala ka, wala kang gikapoy ba, no? Wawarang ko, ano? Nga na kay pagtuon sa kanang deeply ang imong pagtuon, no? Kapoy, magkalot. Wala ko'y kuan, wala ko'y pala, di ko magkalot, di ba? Hello? Pero kung magkwanta sa pulong sa Diyos, ayaw na unahe galang, wala kay pala, no? Na kay pala, no? Para makutkot na to ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Ikaw lang yung hatag og sakto nga time, no? What are some method of study that have helped you to be answer peace waiting? What are some new method you could try? Uy, na ay mga method. Tuduan kita ni anak, no? Yeah. Magkatuon ka, di ba, na may ko, ano? Sa to, 15 minutes, no? Or one chapter a day, no? O, di mong guna ni mo mako, ano? Process ba? Process ang pagtuon? Di mong ka mo, saan ni mo pag-deep? Kung pag-sugod, pag-kagbasag Bible, mag-deep-deep ka? Di na pwede. Kitso lang gig ka, no? Dito na ang mag
deep, no? Labi na ginoon, mamanduan ka sa balang espiritu nga. Bising kasugod pa ka, makasabot na ka, di okay na po na siya, no? Pero kung wala pa ka kakuan, no, kasabot, importante, manglampas na ka, di ba? Lampas na ni mo, murag ilala ba, no, sa treasure, nga na kay mahawan-hawan na ni mo, no? Nga makatabangan, di ba? Sa mga method, no? Ang method sa ginugyo niya nga, mabuhi ang tao dili lamang, no, sa pagkaon sa tinapay lamang, kundi sa pulong sa Diyos, di ba? So, ang method ay sa pagtuon is entik siya. Mura po siya kalanon, no? Lana, di ba? Dira kay, no? Hindi ginunta na ka mabusog kung dili ka makakaon, no? So, equivalent siya sa pod, no? Ang pagtuon sa pulong sa Diyos, no? Ang mga kitiks na to, mga boktiks na to sa ato ang mga pang-eskwilahan, dili siya na siya sama sa pod, pero importante mapuna siya pag-atunan, labi nag-estudyante ka, di ba? No, kay pag-exam, maka-answer ka, no? Pero kini ang pulong sa Diyos, no? Wala may mo exam na itong maestra, pero gi-equivalent na ni siya sa pod, no? Kay mabuhi ang tao, dili lamang, no? Sa mga tinapay, kundili sa pulong sa Diyos, di ba? Sunod, why it is so crucial to pray before we open the Bible? Sumauna siya ang crucial, no, kay katubay ang pangandak, no, marag may mata nga, Lord's will, no, if the Lord's will, no, sa to ang pagtuon, maghihapon ang magdaog, if the Lord's will, o mahimo na siya nga, Lord's will, kung na ay mga pag-ampo, di ba? Kay kung wala na pud na, no, di na po na ito masukod, aha nga kaalam ang ato ang gigamit, no, na personal na pud na. Asa na pangutan na, why do we need the Holy Spirit to understand the scripture? Di ba matatang ito na, no, ang Holy Ghost, di ba, nga siya ang remembrance, di ba, mupadayag pagid sa mabutang, no? Sunod, most Jews did not accept Jesus as the Messiah because they clung to false expectation, o katuno, na false expectation. Di nila daw matunong na Messiah, no? What false expectation might hinder us from seeing Jesus today? O na, ay mga expectation, no, kay kanang mag-alagad tas Ginoo, mag-expecta nga hayahay na ang ato ang pagkinabuhi, no? Bantayan nimo kay daghan ninoy pagsulay, no, sa ato ang mga bagong nga nabautismuhan, no? Dili ta mo false expectation, no? Kay naapay mga pagsulay nga pag-aagian, di ba? Pag tumangkod iyang pinangga, di ka yung makasabot na, no, nga pinangga, no, na ay mga pag-review, na ay pag-badlong, no? So, na pangutan na, have you decision to forsake other opportunities to follow Jesus and prioritize him, look, strength people around you? What was experience like? Uy, ang decision, no? To forsake other opportunities to follow Jesus, prioritize him, strength people around you. What's the experience? Ano-ana, ito ang isoong sister, no?
nga nagani siya trabaho pero gibiyaan niya kay conflict sa iyang pamilya, conflict po sa pagpangalagad, no? Napagitay kuan seaman, no? Nga nibuhi po siya, no? Basta konflikto lang yun, no? Oh, last nga pangunta na, how do we make sure the gospel of Jesus Christ is most valuable and important thing in our life? So, nakaunsaan mo pagka make sure, no? Naman po ito yung teksto, no? Nga, kanang sure yun ang ihang pulong, no? Ihang mga pagtulunan. Kay nakalampikit para bagin na sa gingharian sa langit, no? Ang eternal life, di ba? Important thing, no? Kay mao ganito siya, nasulod siya sa kanang basic need sa usa ka tao, no? Foods, no? Ang foods nga tukalanon, mga luto, mga sudan, di ba? O ang gospel ni Jesus Christ na adiha, na isama, no? Ang atong ilim noon nga tubig, na adiha po na isama. So, important thing siya, no? Kana kung dawaton sa bukas nga kaisipan, no? Sa pagdawat sa kanang espiritual nga salabutan, di ba? Kay kung dawato nimo na muhimo ka, no, nga dawato nimo nga pods ang pulong sa Dios, di ba? So man kita sa inverse, mamina pa kita diha sa ato ang mga inverse unya sa 4 pm, no. Largo kita sa atong Sabbath school sa atong mga junior youth nga murag mahatong atong P-part cornerstone connection kita. Ato ang third quarter Back to the Future. Og ato ang lesson 3 nga series, Israel, Take It Medicine. Oh, balik ko na ito ng KTX. Adi sir kita mo taon sa Friday. Atong KTX di Ramayo 29:10-11. Ang 70 years, no? This is what the Lord says. When 70 years are completed to Babylon, I will come to you and fulfill my good promise to bring you back to this place. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plan to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So nindot kayo ang plano sa Ginoo, no? Plans to give you hope and a future. Ambot ni plano sa tungkuan mga telecom. Naman sila eSIM. Ano saman ang eSIM, no? Nga naman mga physical nga memory card. Ano mga pukuno eSIM. O yan, mingon sila nga. Kung dili ni mo na ludan, ma-expire gihapon. Ambot ang eSIM, no? Oh, largo kita sa atong pagtuon sa ato ang Friday. Revelation 3:19. Oh, follow the Bible. Look up the Bible. Revelation 3:19. KJB na ba niya, no? Those whom I love, I reprove and discipline. So be jealous and repent. No? Sumpay pa sa 19, I correct and discipline everyone I love. So be diligent and turn from your indifference. The people I love, I call to account. Proud and correct and guide so that they live on their peace. Ano yung tukay mo? Ano ba na siya ang KJB? No? Sumpay-sumpay man rin na siya, no?
Kukabon na tunis ang mga hard copy, no? Chestin Mani. Ay, unsa dito siya nga version? Bati ko, New English to siya, no? Nga version. Kato na lang kibaling nga version, no? Kay nag-chestin, ilayo na mahinong tugkuan. Magamit ng patag-dictionary. Pero diri kita sa Bisaya, no? Revelation. Uy, diri mo rin, katapusan naman rin nga. Libro sa Bible, no? Revelation, pinadayag. Sa inyong mga pinadayag nga version, abo mo mga pinadayag nga version diha. Mahigala sa inyong mga Cebuan nga Bible, no? Revelation or pinadayag 3:19 and 20. So on, no? Revelation 3:19. Onya padayo, no? Sa Bisaya atong basaon. Ako nagabadlong og nagapanton sa akong mga hinigugma. O, nagapantlong, nagapantong, no? Bosa kinaanglan, magmadasigon ka og maghinusol. O, bantayan mo, no? Kay magabadlong siya magapanton, imong buluhaton, no? Magmadasigon og maghinusol, no? Tanawa. Ay, sumpay naman di ay ni. Katong nagatuktok siya, no? 320. Lahi lagi itong version gain, ano? Tanawa, nagatindog ako sa pultahan. Og nagatuktok kung may magapatalingog sa akong tingog. Og muabli sa pultahan. Kaniya musulod ako og makigsalo ako. Sa pagkaon uban kaniya og siya uban kanako. O maudyayto siya, no? Nga magapadlong, no? Magapanton sa 19 ang iyahang hinigugma, no? Og matuyang gikinahanglan magmadasigon maghinulsol, no? Og ato pasudlon kuno ang kinuono kaysa nakatuktok og makikisalo sa pagkaon. So mauna ang pag-digging nato pagtuon sa iyang treasure, no? Para nagsalo na magkaon, no? Di ba mag-tip ka magtuon sa iyang pulong, no? Nakigkaon diay ang Ginoo sa imuha, no? Nagsalo na mo. Di ba kanindo ta na, no? Ganahan gani ka nga kanang mga umo na kay amiga, no? Mag-upan mo kaon, di ba? Ikuan gani na, may limaydi gani na nila, ikininkoy pa na nila mag-upan o kaon, no? Mga maghigala. Pero sa pagka nang nakigsalo na ka sa Ginoo, no? Kay, di ba? Nakaabri imong kasing-kasing, no? Nakatuon sa iyang pulong, di ba? Bisa kung saan na lang yun nga pamaagi, no? Para madasig ta, no? Mamagtuon sa iyang pulong, no? So, ato ba sana yan, sight, reflect on the way God has guided you through session of learning. That all do not pleasant brought about real change growth in your life. Perhaps you can identify with a person in scripture that made a similar journey. Understanding the nature purpose of God's discipline depend our trust in God. Diba, depend ko nun, no, atong pang-trust in God and loyalty to His cause in our lives.
So kamoy pamalandong niya na higala no, pamalandong ninyo nga teksto kay nagaiskot siya og pag-discipline katong pag-panton no. Kay kamo umang gyud kamo abri sa Ginoo kung mauto no na discipline na kibalika no. Kuan gani ang pato gani ay wa video sa reels magbagot buta gani lag pato lo kato iya gi ko gi bagot buta niya tong kuan kadak iro gani la ayak alak lo so basta pinilangga no na ay mga pag ina act of protection no. So, humana kita sa ato ang Cornerstone Connection. Welcome na kita sa ato ang last nga hugna, no? Ato ang 6-part Bible Study on Addison, Study on the Words. Marathon, dasong karong kamigad, I will gaspil sa Ecology Edition ko sa 7-part atong textual audio-audio visual nga itong presentation. Then na kita, no? Sa ato ang Sabbath call, sa atong mahamtong gamita, ato ang mga hard copy, ng mga lesson, nga ato ang gipalit ug ang ato ang mga subcopy application ato no mga PDF. Ang atong application ma-download sa Play Store Sabbath Call and PM no katong SSQ onya sa browser i-browse ato ang browser ang ato ang Sabbath Call sa atong mahamtong sabbathschool.adventic.io. So, piliin ninyo itong ato ang third quarter na The Book of Mark, no? Ang TBM o niya ang lesson 3. I-click ninyo itong lesson 3. Katong gitaytulan nga controversy. Tapos na dayon sa ubos, no? Sa Friday na itong pagtuon ang ato ang further thought. So, welcome na kita magtutuon sa pulong sa Diyos, no? Mga learners of the scripture, mga kapaglaong kapamalandong. Brethren and friend, mga minahal ko mapalangga sa Diyos atong magkapagtuo, magatuon kita sa further thought o discussion question. So, ang further thought ipabasa diri sa libro sa desire, in the desire of ages, ay desire of ages na punta. Katong last quarter sa The Great Controversy karon di sa Ages, no? E pabasa ang title nga Levi Matthew sa ato ang pages sa Desire of Ages 272-280 kung nuna siya mabasa. O na po dito ang title The Sabbath sa atong pages nga 281-289 kung nakamoy mga Desire of Ages. Kung wala download, ma-download na siya sa ato ang mga subcopy no nga PDF atong Desire of Ages ni Ellen G. White na po Ellen G. White yan nga application nga baga kaayog MB no. So magabasa na kita sa ato ang end slides sa further to one question is it lawful to heal on the Sabbath days? Just answer, what man shall there be among you that shall have one sheep and eat it fall into a pit on the Sabbath day? Well, he not lay much then in a man's better than a sheep? Therefore, it is lawful to do well on the Sabbath day. Ay, kanagibasihan gani na, murag na po yung pagkasagot sa ito, no? Nga, kung gikuan din mo, nag-care kika sa imuhang alaga, no? Bahala nang bakasala, para lang maluwas niya yung alaga, no? Natanaw siguro din na sa Ginoo, no? Sa una mo ito nga, na, no? Di ba, wala man tanay pagbuhat, niya kay pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, nagbuhat-buhat ang mga tao, nasigoy na obserbahan niya nga kanang panahon sa Sabat di grabe magi kasekred unya na ay mga bantay sa mga
mga karnero, no, nga mahulog ang ilahang mga sheep, no, nakita gyud sige sa Ginoo luwason nila, no, ang ilahang mga alaga, no, kay basta na yung mga nakasalalay, no, makasab-an siya sa ilang agalon, no, ilang makuan pa, no. So piliun nila nga maluwas ang kanang mga alaga nila. Manan nga diri sa New Testament na nakita na sa Ginoo nga inyo gani nang luwason ang inyong mga alaga, no. Panahon sa lang ipapahulay di pagbigyan mo, di ba, no, nga pwede niyo yung luwason, no. Therefore it is lawful to do well in the Sabbath day, no. Nabasa kibali na sa Mark 12:10, no, to 12, no, ang atong gibasa. The spies dared not answer Christ in the presence of the multitude for fear of involving themselves in difficulty. They knew that he had spoken the truth rather than violate their tradition. They would leave a man to suffer while they would relieve a brute because of the loss of their honor. It is where neglected does greater care answer for the damn animal o malagin ano than for a man who is made in the image of God. It illustrates the working of all false religion. They originate in man's desire to exalt himself above God, but they result in degrading man below the brute. Every religion that was against the sovereignty of God's defraud man of the glory which was his and the creation and which is to be restored to him in Christ. Every false religion teaches its adherent to be careless all humanity. Uy, ang false religion po na siya, no? Careless sa human needs, no? Suffering and rights. The gospel place a high value upon humanity as purchase of the blood of Christ, and it attaches a tender regard for the ones that woes of man. The Lord says, I will make a man more precious than fine gold, even a man than the golden weights of offer. Oh, sa Isaiah 13:12. Oh, himuon ka ni sa Ginoo, fine gold, no? So, na-refine na. Mabana siyang refiner's fire, no? Oh, diri kita sa KJV. I will make a man more precious than fine gold, even a man that the golden weights of offer. So, ka na. Kung himuon ka nga, fine gold. Lagi ko ano di katarungon di kagkuan, no? Kanang i-purify para mahimong fine gold, no? Diba? Na kuan na siya, niagi na siya sa ulay sa kalayo niya. No, ano siya yung mga pagkuan? Kung gusto ka nga masinaw, no, ang imuhang alahas, no, napay panggamiton anak, no, sumana siya nga kato di ba gipanton, no, ang iyahang hiligugma unya manuktok ra bala yun siya, no. Ama na ang ato ang kining sa dagit controversy na pa ipahabol diri, ah, what is strategies? Ako anak kita, discussion question. Kaysa atong review dito rang punto atong review sa atong pag-report, no. O na nga pangutana, what strategies or the practices help you and your local church is the sensitive to silent suffering people like the paralytic sa Mark 2. Uy, kuan kana taas yan, no? Pero itong sa paralytic nga silent suffering, no? Pero ambot kagustuhan gito, no? Kagustuhan mapod sa paralytic nga
Murag ga istorya tong ihang makuan ba mga higala nga. Gusto ba kang maayo, no? Murag utana po di ang higala ba nga. Gusto ba ikaw maayo, no? Siya gusto, no? Iya, wala man tayo kaagian, di ba? Agapot buot siguro tong paralitiko. Dito ko iagi sa kuan. Sa kanang atop, no? Sa atop sila mga agi, no? Nasiguro gikuan kanang connected sa balay, no? Katong paralitiko, no? Kaya wala man sila ka-reklamog maayo, no? Ato ang gihimo ato anila katong upat, no? Agi, tuntun, no? Ambot kung maubatong siyang kanang tag-iya po sa balay katong usa ka paralitiko, no? Nga giayo, no? Nga giinan sa Ginoo nga imong sala gipasaylo na, di ba? Silent, suffering, silent rambut to siya asking kanang forgiveness of sin sa Ginoo, no? Nadunggan sa Ginoo mo to siya nga ang imong sala gipasaylo na. O, di nadunggan sa mga kuan mga kritiko, di ba? Paralitiko, unya na po'y mga kritiko, ano? O mato nga habay sa yun nga ingnon nga tindog o daday mo higdaanan, no? O kuan dito niyang duha, no? Nga tindog o daday mo higdaanan kay gipasaylo na yahang mga sala, no? So tulod ini kapangutana. Sunod nga pangutana. Think about how blinded by hatred, tradition, dogma, and religion in general, the religious leader who rejected Jesus had become so that even his miracle didn't open their mind to him, di ba? How can we as a people be careful that something similar doesn't happen to us? So kadto no nga gikontra gyud sa mga religious leaders unya na pa gikontra nga nagatang-atang nga di katunga ang Bisaya katong mga Herodians, no? Mga kakampi ni Herod, no? Ang mga religious leaders dili pud mo dawat, no, sa iha nangita ganito kanang ilaha mga pamaagi, no. Na madakpan nila si Jesus Christ, di ba? O niya ang mga pag-heal ni Jesus Christ ilahang maharang-harangan, no? Kay mao'y lahang kontrobersiya katong sa Sabat. Wala pa man inaisgutan to ang kontrobersiya nga nadunggan nila nga kanang templo nga gitukod ni King Solomon nga 20 ka tuig pagagubaon kuno niya pagatukod, di ba? Oh, tong gireport ato ang mga tiki nga mga reporter, no? Pero mo niya ang gipakuan sa ito, ano nga, dili kita ma-similar, no? Nga, mag-kontra-kontra kay ang mga ilahalaking mga tradisyon ang magdaog, no? Katrong kontrobersiya, mga kontrobersiya, no, nga nagpasaylo ang Ginoo sa sala, no, nga gipasabot nila Ginoo ra ang makahimo niya na, no.
pag wala agad po sila kagits nga connected siya sa Ginoo, di po nila dawato, no? Pero dito no, tamutanaw sa mga positive, no? Kaya na may mga religious leader nga didawat sa Ginoo, si Nicodemus, no? Daghan pa yun, bisig ka to si Cornelius sa panahon pa ni Pedro, no? So sa ato ginasyang kana paghikuman na to sa Ginoo, no? Bulahan, bayat mo mawit yung yun, no? Bulahan ang wala nakakita nga nagatuo, no? Kaya katong dito sa mga religious leader, bisig nakita na nila, di higit po nila ma, no? Madawat. Sunod nga pangutan na, how can your local church become family? For those whose immediate genetic family maybe have rejected them over their faith. Ah, mauna po ni siya, no? Ang family. Makatapang ba, no? Diba? Labi na gito sa kanang pag-stay, no? Motong sa kuan, no? Katong Life Hope ba? Life Hope Center, no? Kay pwede mo po dito, ano? So last na ito nga pangutan, ha? Mapunggihan to ato ang temperature, no? Ara-ara kayo, wala na napatak-patak. Ato pangutana, dwelt more on question of the unpardonable sin. Uy, unpardonable sin, ha? O sa klase, tabangan po sa klase, no? Discuss what it means and how we can be sure not to commit unpardonable sin, no? Hindi ka makamit, no? Sumo ka to ang giton ano ang unpardonable sin kay ang Ginoo tao siya pero naapod siya ang Holy Ghost moto nga nahimo unpardonable sin ang gihimo nga pagkontra sa makaaway, no? Kay nanobra na magitong uban, no? Napagan ito'y gahuna-huna, no? Nga crazy, no? Apil na di ay na, no? Kung di ka kasabot sa mga religious action, no? Makaingog nga crazy, may gihimo, no? Nahimo na siya nga unpardonable, no? Kay naabaya itong Holy Ghost ni Jesus Christ, no? O niya nanubra pa kay gikuan pa nila, gigamit pa nila ang sakaaway, no? Nga iyahang kahumgikan kuno kang Belzebub, di ba? Moto nga napuno og kanang explanation ang Ginoo mahitungod sa katong ilahang gihanduraw sa ilahang gaduliraw nga hunahuna, no? Nga kung sisitan, mabahin siya, no? Siya ang mupukan, siya po ang kaaway, no? Di mapukan, yun dinoon siya, di ba? Kay gipukan, maniyayang kaugalingon, no? Sa unia pag
barog, no? Sumakad to ang example, no? Nga dili siya pwede kay kanang na-close naman ang sakto nga pagtulunan, kahimo naman yung mga sa kaaway ma-unpardonable, no? Unya ka na pag yung gipasabot nila nga dili ka mamati, no? Sa kanang pagtawag sa balang espiritu na pwede nga do not harden your heart, no? Kung nakadungog na ikaw, no, do not harden your heart, di ba? Kato itong ibasa sa Revelation nga para makasulod siya sa imong kasing-kasing o magdungan mo pangaon, nagsugod ganito sa pagpanton, pagmatuto, no? Kay mauna kinahanglan dili siya gahi ang imuhang kasing-kasing, no? Ma-train siya, no? Ma-badlong kung aduna may mga pagbadlong, no? Kay kanang dili mo dawat ang pagbadlong, oh, masulod na po na siya sa unpardonable nga sin, no? Di ba na ay kaso sa mga kuan sa eskwelahan, kanang unsay tawag nila na kanang ma-expel ba, no? Ma-expel sa ilang eskwelahan, murag na unpardonable na siya kung dili sa ilang eskwelahan, no? Nga rason kay ang gihimo sobra naging kaayo, di ba, no? Sumapo na sa Ginoo, no? Nga napod siya ay unpardonable sin, no? Kung ipagahi na ginimog maayo ang imuhang kasing-kasing, di naging kamu dawat sa pagtulunan sa Ginoo, eh kung ingnon pag ini mo nga buhat na sa kaaway, no, ni Satan, samot na gyud, no, ka unpardonable, no. Mana nga sa tua, how can we make sure nga dili na to makamit ka na? So, di na to paghahion ang ato ang kasing-kasing, no? O niya, dawato na to ang ihang pagtulunan, di ba? Kay para baya sa tanan ang gitudlogin sa Ginoo, no? Maraman to, nga una na to siyang higugmaon. O niya, higugmaon dayo na to ang kana, di ba? Love thy neighbor as yourself, no? Huwag ka itong mga kontrobersiya nga nakita sa kaaway, no? Wala kibalita sa against, no? Sa mga nagahimo og mga kontrobersiya. Di ba? Okay ba ng kontrobersiya kay matod pa sa kuan, matod pa sa mga industry, no? So, kanang business industry nga negative or positive controversy, no, or publicity is still publicity or controversy, no? Mao nga ang nitot nga naa nga controversy, no, kanang sa positive madawat nato, no, di ba? Kanang dili kita mo negative katong mga gipanghimo nga lima ka mga controversy ang pagkontra sa gitudlo sa Ginoo, no? Kay dito lagi nakapundo sila, nakahimo na mga sila ilang tradisyon, nakahimo sila ilang pagtulunan, no?
sumaon ang problema kung maghimo-himo ka o imuha, no? Kay imbes ang gitudlo sa Ginoo, di na nimo tumanon, di ba? Nagitudlo nga adlang ipapahulay, no? Naghimo-himo nang ka, sa ano pagdawat pa ng ipapahulay sa Ginoo. Gisaysay ba ito sa ni Pastor Cyrano tong grabe ka pinikito nga palaod sa adlang ipapahulay sa mga Hudyo, no? Pero gipasabot sa Ginoo, no, nga kadto makasave lives, no? Basta katong mga controversy nga gi pamulong sa ilahang kasing-kasing, no, makuan raman to dito ra gitu tanan kasing-kasing baka na madayag baka na nga controversy na explain sa Ginoo, no? O mao na atong gitun-an ang pag rebuttal kibali, no, sa mga controversy gi patinaw sa Ginoo ug apil lang kibali kita nagasubaybay, no, ug hinaot na natin awa na kita, no, sa pagpasabot sa Ginoo sa mga controversy sa, di ba, Ginoo lang makapasaylo, no, sa mga sala, di ba, na po laing controversy kay tao, na po tao nga makahimo po siya, no, nga kanang sugidan, no, unya makapasaylo, no, wala man na kay sa Ginoo ra maghihatag, no. O niya ang adlaw ipapahulay, o dili kay na siya hugot kay ga study mang Ginoo, no. Katong paghatag niya sa Ten Commandments nga dili maghimo og bisig unsay buhaton, no. Wala pa to niya nakita tong kuan. Sa una lang kung naay mga kanang aksidente mahitabo, no, sa kanang adlaw ipapahulay, di ba? No, gitanaw to gisadihan pagdagan sa balaod, gisadihan sa Ginoo mo to nga sa New Testament. Nagita niya nga pwede magluwas o kinabuhi, no, sa daw papahulay. Bisi ka itong pagpangutlog uhay, no, sa daw ipapahulay, di ba? Itanaw po na sa Ginoo, no, pwede para sana sa makakaon ka, no, sa physical. Kato ang fasting, sa fasting, napi na itong sa fasting, no, nakita, no, kung more on connection ka kang Jesus Christ, di ba? No, wala kita gakuan o ka nang dili magpas. Pero sa panahon kibali ni Jesus Christ ba nga? No? Nga nung magpasting man kung naapa ang kuan, no? Katong pamanhunon, di ba? Sa ato pa, kung giunsa lang nato pag kaya importante ang Ginoo sa atong kinabuhi, no? Mahulog na nato nga nakig-uban sa ato ang Ginoo, nag-uban tas Ginoo, no? Makayang po ka nga, di ba? Masubra pa sa fasting, di ba, no? O ano nagikagahom ang Ginoo sa pag-heal, no? O dili ka nagikan sa kaaway, no, ang mga pag-heal nga iyang gipanghimo, no? Kay gipasabot po niya nga, masara ba ng gahom sa inyong kaaway, no? Atong kaaway, no? Kung magpikas-pikas pa na siya sa iyang kagalingan, di na siya na magsilbi, no? Sumao ka ng aton ano ang mga kontrobersiya nga gipatinaw na sa Ginoo, hinaot nga naapil kahigala natin awan usab ikaw, no, sa ato mga pagbalandong sa mga
kontrobersiya sa mga kaaway nga pagtan-aw kibali sa Ginoo. Hinaot nga sa atong pagtuon sa mga kontrobersiya, dili na kita dapig sa Ginoo. Dili kita natin awa, no? Nga dili makakontra ato ang mga tradisyon sa mga gipangtuon sa Ginoo. So ato natak-upan ang ato ang mga pagpamalandong ning matak na ang naa sa private nga place. Kung makahimo siya pagluhod, no, get your Bible and put in your heart. Mag-ampo na kita, mag-ampo ka mo sa secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer, prayer pool, mag-ampo kita sa ato prayer o mag-direction kita. Mag-ampo kita, our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy be done on earth. As it is in heaven, give us this day our daily bread and forgive us our debt. As we forgive our debtors and lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thine is kingdom, the power, and the glory forever. Amen. And now the Lord bless you and keep you. May the Lord make shine upon you and be gracious to you. The Lord make his countenance upon you and give you peace, now and forever. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpahinabog sa inyong tulumanon at pagmalandong sa iyong pulong tingin lamang tagabi. Maokinin yung Bible study on the lesson, study on the words, marathon lesson karon. Communion with God, I will gas with Sahib Talut Edition kasi 7 parts. Atong textual o Juju Bisolid na itong presentation. Dari kita layon sa third week pagi hapon kita, no? Sa ato ang July. No, ato ikuan, ang butong tinaod ba na ay gipos nga magbalik daw ko, no? Ang bagyo nga sama sa Yolanda sa Pilipinas. Uy, attention lang kamo, no? Kung tiyod marakana o dili, no? O mag-main ang puon kita o magmampingon. Hantod, sunod kayon. Ang Diyos, maplayan kayong may dalas na ng dalaygon, ang Diyos.